Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Nagpaatbang na lang. Jobless. Unsa kay mahitabo ko na. Pabuthon ko ng building. Unsa kay mahitabo. Dili na ko ma-imagine ang pagkaguba sa dukan unya ni Sheila. Kung maapil si Carlos pagkapungkag unya ng piltinga. Ug mo ni gusto na akong mahitabo. Nga makita siyang maghilak nga way puas hangtod nga mohilak sa dugo. Planuhon ko ni. Kinahanglan nga sigurado gyud nga naa sa building si Carlo inigbutoon niya sa bomba. Ug mas maayo nga naasab si Jed, animal tong tawhana. Gusto ko nga maapil sab siyang kabungkag uban ni Carlo. Pwede sad nga kining university lang akong pabombahan instead sa company ni Carlo. Sa ingon, si Sheila ang mamatay ug si Carlo ang maghilak. Why not? Siya man bitaw nagtagtimala sa akong kinabuhi. Si Sheila tuod ang angay mamatay. Si Sheila! Karen? Mudagan ko. Dili mahimong masakpan ko nila. Dili mahimong masakpan nila kong plano. Dili! Sigurado ka, Jed? Si Karen? Karen ang imong nakita? Yeah. Lagi! Sigurado gid ka? Ingon ko nimo. Mura lagi nakakitag abat. Pagtawag na ko. Isirit og dagan. Nagkonsapri ka sa dinhi. Oh, dito nang yes gawas. O lagi, pero dinhi na tingali sa gikan sa sud, uy. Nagunsa man ka siya, no? Wa sa day siya mo work karon? Ha? Ngano ka? Wa. Sige. Muna lang ko nimo ha. Tadunan akong coffee. 6th floor pa ba yung akong klase sa Picas Building? Ang imong importanteng tuyo? Mao na to. Sige, bye. Shit. Sige. Okay. Mali klaros, Jed, uy. Siya nang hagad nga magkita mi dinhi sa kantin kay nakuno si importanteng tuyo. Maura dito? Wa ko kasabot niya. Importante ko no iyang tuyo, pero maura di ay ito. Ni dali-dali laglakaw. Gibiyaan ra ko. Ni absente si Karen ganina, babe? Tingali. Mupadayon sa kiskwela sa next sem, no? Na-process na di tingali to sa siyang papers. Babe. Hmm? Nako isulti nimo. Unsa man? Wa naman nag-work sa company si Karen. Mao ba? Ni-resign na gid siya? Akong gi-fire. Ha? Kadto iyang gibuhat nimo sa ospital. Mao na akong bottom line. Oh. Sorry nga. Wa ko ma-inform nimo. Oo niya. Gitagaan mo compensation? Oo. Kaluoy. Jobless na day siya. Babe, pwede ba? Ayaw nagkaluoy niya. Sorry yun, babe ha? Sorry kayo. Pero wala dyan ko magkauyon na imong sobrang katolerante, Karen. Ug angay nga magdubli amping ka. Kaya wag ito mahibawon sa isod sa utok atong mabayana. Babe, dili sad ako iyang giato sa eskwelahan, uy. Oh, siguro eh. Dili sa ko ta magpalabig pagduda, babe. Pero mas maayo managana. Oo, hinoon. Babe, hinumdumi. Na nakahimo siya pag-attempt og drug nako pag-anniversary sa company. Doon na to'y blatter sa pulis. So dili jud angay mo kumpiyansa niya bisan gamay.
Mao ba? Sige sa diya paatpang sa inyong building. Oro, nakita man sa CCTV. Mga taon sa to. Pero lately, wa na. Mhm. So, possible na mibalhin siya sa school kay naam dito sila. Posible do. Sula. Wa na bitaw ko'y kumpiyansa do. Ihatod og kuhaon na gyud ako si Sheila kada adlaw. Lagi. Kay di ka kumpiyansan si Karen do. Sakto ka do. Dili gyud siya kumpiyansahan. May utok kriminal tong babayana. Niyan. Finally, napa-encash na nako ang 100,000 nga gihatag ni Carlo. May kasuhal na ko umubomba sa university. Pero, sakto ka ni. Dili ka ni makwangan. Kung makwangan asam kong ipuno. Mangutang ko. Kasi may pautang na ako. Ug, kaanugod sa ning kwartahan, no? Kung ako rin isuhol para pagbomba sa university. Asa kay maayo ako na lang ning i-shopping. Bitaw no? Ako na rin i-shopping i-shopping o gikaon. Husto. Mao ni akong buhatan ning kwartaha. Dili ko ni usik-usikan og suhol para ibomba sa eskwelahan. Mapriso pa ko kung masakpan. Di na ko Quits na. Bahala na to sila. Wa na ko'y paki nila. Ay, pasensya na gyud mo ha. Maora gyud ni akong hikay. Kadaghan na anite. Lami pagid kaayo kay ikaw gyud mismo ang Agay, nagluto. abi ko Wala. kapila me. Wala. Sa niluto gani ni Ate Sedis. Aw. The best yun na. Aw, Onya, lagi. Kuto rin sa kaon ini og pagdahil sa luto ni ate. Wa ganito regalo niya. Ay, bitaw ay. Wa gyud mi kadag regalo nimo te. Ay, okay ra ginawi wa na problema. Oy, wa man sad kumusulti nga akong birthday. Pero nakasagid ko te kay wa ko makahinumdum sa imong birthday. Ingon ani na lang. Kuan. Kung man natong pangaon, isoroy na to si Ate Sedis. It's alright. Ato siya i-shopping. Oh, sige. Okay na ka na, te? Kontento na ka na or kuwang pa? Oy, hala, oy, maikog masatan ninyo. Ha, kadaghan na ba ninyong gipamalit na ako? Unya, di pa gyud mga baratuhon. Okay ra na te. Panagsara man bitaw ni. Ay, day, she. Okay ra ka ni gasto manigdak ko imong bana. Oy, Sus, okay ra na ti uy. Way problema basta ikaw. Palitan ka na. Ah. Nagtukan di ko ka-afford. Uy. uy, hala. Si Karen. Okay raman di siya. Nag-shopping raman. Ang ibo na ng kwarta do. Imo siyang kitagaag kwarta dong? Bayad siyang pagkataktak sa trabaho, te. Uy. Kaanogon sa kwarta ko niya lang hot doon sa shopping. Iyan na lang tatong gi-invest. Wa say nakatambag niya. Ops. Babe ha? Tingali bayag magtambag-tambag na sa kaniya ha? Pasagde na siya, day, oy. Pasagde na siya kung unsaon niya ng iyang kwarta. Ayaw gid paduol anak niya. Oh, babe ha? Paminaw gyud na Ate Sedis ha? Paminaw gyud babe. Wow! Kadaghan akong napalit. I'm so happy! May ragid na naka-decide na ko nga. Dili na lang ipadayon ang paggukod nila ni Carlo ug ni Sheila. Good decision. Si Hawa, yun ni mo dong. Sila si... Sige. Picture silang duha dong, Jen. Sure. Picture. Ha? Ah, Closer ba, closer. Do, closer ba, do? Closer Sige, ba, do? Ano nakakita na basag ko nila? Sa katagang mall din nga nagdito pa magit sila! Ano sukugod pa magikos panahon? Ganong dili magit pwede nga mahapisan ko bisan kadiyot lang! Sweet kaayo sila. Love gid kaayo ni Carlos si Sheila.
Gano'n nakuha man tarang swerte at babayana. Gano'n nga ako man. Gano'n man. Gano'n sila naman ang pwede malipay. Gano'n nga ako dili man gyud. Sa iyong ngiti, ako'y kahappy good na to, babe. nahumaling. Happy mo juga kanunay yun. Okay. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil Babe, para... asa pa data? Ha? Abi na kung mamauli na ta. Huy, asa pa data? Secret. Wala, no? Pa-secret-secret pa. Basta. Okay. Bahala ka. Ay, abot na ta. Musod na ta. Oh. Ana ta? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!